Kasi ngayon mo no paisaw. Yan di kreatif le na tito yao. Chile po no maloga to po. Kaya na ni mga juche to, mga boche to. Ko pe ni mahon cheto, ana tiga di ma to po. Dake do po pe na sala ga. Ma ti no baga ho. Baga bi ko na ko ben yao ngayon mo ko maniga. Kuno mo di tiga yao. No ngai di ta ko buna si kasi kale galao le. Yesus Kristo no mi omya chule mo no pa na ge bulo ya. Amen.